Sunday morning, up in the light, I think I'd take a walk in the park. Oh hey, hey, it's a beautiful day. Hi everyone! So naami diri sa Lunoy, Cold Spring nga nahimutang sa Lunoy Hagna Bohol. Tungod kay nagsugod na ang bakasyon, init na ang panahon. So nindot diri magtampisaw o magpabugnaw. Hi, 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 beautiful Sunday. Bisan pa sa kadaghang mga tao nga nangaligo diring Batapita, dili jud ta mahadlok kay nganuman flowing ang ilang water din sa Lunoy Cold Spring. When you said that you love. Nindot diring Batapita, bisan pa magdala ka og pamilya nga naay mga bata. Kay nganuman dili jud siya lawom ug grabe pagid kabugnaw ang ilang tubig.